Sa Comelec South District, ug sa North District. Bisan sa kainit mga bata og tiguang nga napiit, wa kapugni sa mga empleyado sa Comelec sa syudad sa Sugbo ang bulog sa nagtinukmuray nga mga magparehistro atol sa unang adlaw sa pagparehistro sa mga botante alang sa barangay elections karong Oktubre. Gani miabot ang linya sa pagparehistro sa Maydalan, Legazpi tungod sa kadaghan sa mga nagparehistro karong adlaw. Si Jesus Crispo, usa ka person with disability, magpa-transfer sa iyang registration apan walay espesyal nga linya nga gihatag sa mga tao sama niya. Ang senior citizen nga si Tirania Corbo wa mibiya bisan sa kataas sa linya. Wa siya magparehistro sa miaging piniliay ug naningkamot nga malista na karong higayuna. Init kayo eh. Samtang ang 17 anyos nga si Ann Molina, usa ka first-time voter, bisan sa kainit sa panahon ug kakapoy sa pagpaabot, wa siya nagmahay sa paglinya. Hotel lang ta. Balag ka pa ba sa makabutek eh? Ang usa ka butar sa usa ka iski kay importante ba kayo sa kuan ba. Apan si Marilyn Robles wala kauyon sa iyang nasinati ug miingon nga wala gipangandaman sa Comelec ang unang adlaw sa pagparehistro. Kay bawa man sila nga tindi sa rehistro, nganong dili ba nila hiyan ay ginatatagaan karong adlaw napo ka barangay. So ugma na sa napo ka barangay. Para sa niron gatuyok ang lihis mga tawo nay mga magadag mga bata. Mahuman na nila rehistro? Posible gina, dili yung gumudinay anak no. Kay maot sa kaayo og pretentious ta nga makarehistro ang tanan. Matod ni Comelec Cebu City South District Election Officer Attorney Edwin Kadungog nga dili nila mapugna ang mga tao sa pag-abot sa Comelec tungod sa kagamay sa panahon nga magparehistro. Kamanduan sa Comelec Central Office nga napo ra kaadlaw ang pagparehistro karong tuiga. Matod ni Kadungog nga wala sad mitabang ang mga barangay sa paghatag og listahan sa mga botante sa ilang ahensya. Sa atong registration karon dili ta mo dawat og correction of entry or change status. Atong entertain diri ang registration gyud like for voting purposes, like new applicants for registration, transfer, applicants for transfer of records or reactivation of their deactivated records katong wa kabutar og kaduha. Usasa na kaingon sa kalangay mao ang kakuwang sa ekipo alang sa mga magparehistro. Gani duha ra ka computers alang sa biometrics ang anaa sa ilang opisina. We have only two ining computers nga mo capture sa ilahang biometrics. So, nya daghan kayo diha, di gina to ma-accommodate tanan. Si Cebu City Councilor Gerardo Carillo sa Committee on Social Services sa Konseho miingon nga andam ang lokal nga kagamhanan nga mutabang sa Comelec. Gitambagan nini ang Comelec nga mohimo og satellite center sa malls ug barangays aron dili magpunsisok ang magparehistro sa usa ka lugar lang. The machine, actually, the city can assist. The personnel, the city can assist. So in that way, we can have a fast track. Dili na ito i-inconvenience ang atong mga bago lang nga nirehistro. Bisan pa man nga gilantaw sa Comelec sa syudad sa Sugbo nga magkadaghan ang magparehistro sulod sa napo kaadlaw nga gihatag sa kauluhan, ipabilin sa mga ahensya sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon ng oras sa pagparehistro kada adlaw. King Perez, News 5.